Ako si Brother Daniel Flas Villas, ang magadapit kaninyo kanunay sa pagpaminaw dinhi sa inyong kinaham ug nabantog na sa kahanginan ang tulumanong ang matuod nga kaluwasan. At ngayon mga kaibigan, nandito na ang aking broadcasting in tandem, Brother Roger Hansaman Kamingawan. Brother Roger, good afternoon to you. Yes, Brother Daniel, good afternoon. And once again, welcome sa Laino Sab nga edisyon sa ato nga nabantog na kaysa kahanginan nga tulumanong ang matuod nga kaluwasan. But before we go further to our discussion, Brother Daniel. Yes, Brother Roger. Mag-ampo sa ta. Labing balaan, silimbahon og mahigugmaon nga Dios. Yes, Lord. Ikaw mo'y tag-iya sa among hinulaman nga kinabuhi. Dako among kalipay sa pagpasalamat kanimo Ginoo. Yes, Lord. Nining matahom nga kahaponon nga imo no sab kami nga gidala nining sibyahanan ang 91.1 na Pacman Radio. Nagahangyo kami kanimo o Dios. Yes, Lord. Nining kahaponon tabangi kami, tagay kami kaalam nga langit nun. Amen. Samtang kami o Dios mupadayon sa paghisgot gihapon niining mga isyo kabahin niining paguba niining pipila ka mga sibyahanan, apil usab kining mga detractors o Dios nga padayo nagaguba niining ministry nga imong gipial sa amo nga pinalangga nga founder Pastor Dr. Joel E. Apolinario. Yes, Lord. Nagangyo kami kanimo o Dios ning kapunon, tabangi kami. Panalangini usab ang more than 3 million members sa Kapa Community Ministry International Incorporated. Yes, Lord. Kauban usab ang among pinalangga nga founder Pastor Dr. Joel E. Apolinario ug ang iyahang kapikas kinabuhi Mamrina Apolinario ug ang tanan nga empleyado sa Kapa Community Ministry International Incorporated. Amen. Kauban usab o Dios kini nga sibyahanan ang 91.1 na Pacman Radio ug ang amo usab nga suki nga mga tigpaminaw. Salamat nga imong gitubag ug imong gidungog ang among mga pagampo. Yes, Lord. Pasayloang among sala sa ngalan ug gahom sa imong bugtong anak mo si Ginoong Hesus, among nga personal maluwas. Amen. Amen. Well, adlaw Lunes karon mahigalapit sa 6 sa bulan sa Mayo tuig 2019. Brother Roger, how are you this afternoon? Yes, Brother Daniel. Yes, oh. We have a very hot time, hot season. Then what about you, Brother Daniel? It's okay. Yeah, you know, can have many good things that God given to us, Brother Roger. Okay. So that's why I'm good and fine. But how about Brother Roger? Do you have some special announcement? Okay, if, Brother Daniel, atong ipadayon sa pag special sa pahibalo. Mga, you know that election time is fast approaching. We have 7 days more to go, or something 6 days more to go. Yes, Brother okay, Daniel. Okay. So atong ipadayon mga kapamilya, mga kapanyans, no? Atong mga members sa Kapa Community Ministry International Incorporated. Yes, ang atong pagpahibalo ninyo nga ining aangat party list di ginato ni suportahan, no, ato gining kanunay nga i no i-delist sa ato nga mga kuan sa ato nga mga baluta og atong suportahan kini kanunay, no, ang mga party list nga naa sa ato nga listahan, naa sa listahan ni founder Pastor okay. Joel Apolinario. Number 1 kining PBB party list, number 175 sa inyong mga baluta. Ang ikaduha kining OFW family party list, number 7 sa inyong baluta. Mao ni ang party list ni kining incumbent city councilor Bobby Pacquiao. Og ang ikatulo mao ni Rico Boda party list, number 171 sa inyong mga baluta. Og ang ikapat mao ning Sibak party list.
Yes, Brother Daniel. Well, Brother Roger, before we go on our discussion today, ato sa panghatang atong mga contact numbers, alang sa Smart and Talk and Text users, pwede ninyo mapabutan yung mga text messages, 0950-15-54-790. O alang sa Team and Globe users, pwede nyo pabutan yung mga text messages, 0997-75-52-760. Our calling line is 0910-700-2326. Brother Roger, this is your turn. Yes, Brother Daniel, naka-live sabta karon mga higala o mga kapamilya, kapanians, no? Sa ato nga live streaming din his 91.1 Pacman Radio Facebook page, no? Inyuming makita ni Brother Daniel Plus Villas via live streaming sa ato nga mga viewers nga nagtan-aw sa ato nga live streaming, atong mga kapanians, kapamilya nga naa sa mga nagkalain-lain nga mga fellowship center atong mga offices, no? Yes, Brother Roger. O ang ato usab nga mga viewers nga atong mga member nga OFW, inyo ming makita ni Brother Daniel Plus Villas via live streaming. Sa ato usab nga mga suki nga tigpaminaw nagasunod sa atong tulumanon ang matuod nga kaluwasan via radio, inyo ming madunggan sa 91.1 na Pacman Radio. Yes, mga higala o mga suki ng ating paminaw, alang sa inyong mga reaksyon, inyong mga panimbaya o inyong mga opinion, no, inyong mga text messages nga kabahin sa ato nga padayon sa paghisgot kay nanay nagpaabot sa iyang pangutana gani sa atong live streaming, ingoni ni inyo lamang ipadala, yes, no, sa amo nga mga cellphone number, ang akong cellphone number 0926-9853-714. Usbon ko 0926-9853-714. Ang akong isa kalinya 0935-201-3848. Usbon ko 0935-201-3848. Na nanatay minsahi, no, dinhi sa ato nga live streaming, iyag yung gipangutana nga ang DILG ko, no, ipasarado na daw ang kapa, abinako dili makasirado ang sik sa kapa, nag-isyo naman lagi og closure ang DILG sa kapa. Ato nang tubagon unya, no, tubagon nato unya sa ato nga padayon nga paghisgot nining mga detractors. Yes, Brother Daniel. My dear countrymen, friends, ladies and gentlemen, nandito na tayo sa ating segment na pinamagatang ang balitang dapat ninyong malaman. Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong tagapagbalita, Brother Daniel Flas Velias, ang inyong laging kaagapay sa lungkot at tagumpay. Well, today is Monday, May 6, 2019, at hito na ang balitang dapat ninyong malaman. Kung wala ang kapa, baka ako'y nasa hukay na. Ito ang wika ni Ginoong Guillermo Montecalvo, 50 na taong gulang, may asawa at nakatira sa bayan ng Bugo, Cebu. Si Mang Guillermo, isang empleyado sa isang pribadong kumpanya sa bayan na matatagpuan sa bayan ng Minglanilla. Siya ay matagal na nga nagtatrabaho sa naturang kumpanyang ito at hindi siya nakaipon dahil maliit lang ang kanyang sinisweldo. May sahod man, ngunit kulang. At hindi sapat matutugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Si Ginoong Guillermo ay laging nangangarap na sana balang araw siya ay makahanap ng ibang pagkakakitaan para matugunan ang kanilang pangangailangan. Ang pangarap ay hindi manatiling pangarap lang. Ito ay may katuparan basta't maniwala at mag-antay ka lang.
at sa hanggang sa hindi inasahang pangyayari. Dumating ang kanyang matalik na kaibigan sa kanilang bayan at siya'y sinabihan na kung gusto kang makaahon sa kahirapan, sumanig ka sa kapa na samahan. At siya'y hindi nag-aalinlangan at siya'y nagpamimbro at naghanap siya ng paraan para makapira at baka sinadya anang panahon na pinahiram siya sa People's Multi-Purpose Foundation at dinunit niya sa kapa ang nahiram niyang pira. Nakalipas ang isang taon habang nasa duty siya ng kumpanyang kanyang pinagtatrabahuhan, ay biglang humina ang kanyang katawan at mahirap ang kanyang paghinga at buti na lang ang kanyang mga kasamahan ay nagmalasakit at hinatod siya sa hospital upang matingnan ang kanyang kalagayan. And it's sad to say that he diagnosed that he had stage 3 colon cancer at kailangan agad siyang maoperahan. Malaking pira ang kailangan pero sabi niya walang dapat ipangamba dahil ang donasyon niya nga pinatulog ay mag-isang tao na. Ang sabi niya, maraming salamat unang-una sa ating makapangyarihang ama. At pangalawa, kay Pastor Dr. Joel E. Apolinario, founder and inventor of Kappa Community Ministry International Incorporated. Ang laging sinasabi ni Ginoong Guillermo Montecalvo, kung wala ang Kappa, baka ako'y nasa hukay na. Hanggang dito lang tayo mga kaibigan. Ito po ang iyong tagapagbalita, Brother Daniel Flas Villas, ang inyong laging kaagapay sa lungkot at tagumpay. Mga igsoon, atong ipadayon sa pag-isigot karon. Ang mahitungod ni ining mga taong mao'y responsable niini sa Kappa Operation Destabilization. Ang mga tao nga mangoy Judas sa Southern Mindanao, mga higala. Nga gipangulo, ginaang nagpangulo mao si Judge Chalmer Gibiso, ingumansag kang Pastor LP Miranda og si Chris Paraiso. Mga taong pakialamero, mga hilabdanon at walang pakialam sa mundo. Mao kini sila mga higala. Ang matud pa ang kanunay nagpangusog nga kininga Kappa ilang paundangon. Kinsa maning mga tawhana nga adunay kaisugon nga magpaundang nining Kappa Community Ministry International Incorporated. When in fact they are not members of this ministry and wala sila'y katungod nga sila ang magpahunong niini. Hinunoa kini mga tawhana sukad pag yun ay kaniadto. Mao na ni ang ilang ginaingon nga kanunay lang ginasgutan nga ang Kappa scam, ang Kappa binuang, pero ang pangutana mga higala. Aduna ba'y nagreklamo sa lain-lain nga mga buhatan dinhi sa atong dakbayan sa Jinsan o yun man sa lain mga buhatan nga nahisakop din sa Southern Mindanao. Aduna ba'y nagreklamo dito sa maong buhatan? Wala. Pero ang ilang ginaingon din nga matud pa kini nga Kappa mao ni ang kanang pamaagi nga diin matud pa gitunto kuno ang mga tao. Pero aton nakita din sa dakbayan sa Jinsan daghan na kaayong mga tao nga nausab ang ilang dagan sa ilang panginabuhi. Kanya to sa wala pa sa sila sa ninga Kappa ministry.
Nakita yun nga labihan, nagailaid sila sa tumang kalisod. Pero salamat kita nining nag-isang tao sa buong mundo nga nakahimo siya niini nga paghawas sa tuma nga gikan sa tuma nga kalisod ug yakining gidala ngadto sa madayaong kinabuhi. Pinaagi kini sa pagpaningkamot nitong pilanggang founder and inventor Pastor Dr. Joel E. Apolinario. Ug kini mga tawhana nga mga detractors, dili lang ning tulo ka mga Judas dinhi sa Southern Middle Mission ug ingon man sab niya nga bumburadyo nga kanang matud pa nga manager sa bumburadyo nga iskalawag nga walay lang ginahimo mo kanang iyang kanunay ginasibya din ha sa iyang programa kanang matud pa iya kanunay nga pagpangdaot din sa Kapa Community Ministry. Kay ang tumong og tuyo nilang tawana mao lamang ang pag extort nini nga maong ministry. Kay matud pa wala man niya makuha ang iyang kagustuhan, muna hangtod karon magapabilin iyang pag-atake. O yung ulang masabi din nga party list, kining aangat party list, nga kini karon na butyag o na vulgar na pag-ayo, nga kini di ay pinagi ni Mr. Nel Lansang Abayon, nga kini mao kini ang negosyo nini nga pamilya Abayon. Busa mahigala, Brother Roger Dilita magpatunto o labinan tanan nga mga supporters din ng angat party list. Sa labing tinuod lang, ang miangat ni ini, mo lang ang bulsa sa mga Abayon. O labi lang yung kanang representative ni ini nga maong, maong kanang party list. Angat party list. Busa mga higala, alang sa netong mga detractors. Nagingon din hi ang balaan nga kasulatan, Bible. What you sow is what you reap. Unsa ang imong ipugas, mao o gitanom mo sab na imong pag-aanihon. Ano ang inyong itinanim, yan din ang inyong aanihin. Kaning mga tawhana nga mga detractors nga matud pa kanunay kini nga papangdaot ini sa Kapa. Ang ilang kanang papangdaot mo resulta gyapon na sa ilang kanang ngadto sa ilang kinabuhi. Kay ngano, dili mahimo nga kini nga ministry mahunong kini. Kay ngano, aduna kini pagbulutan mahigala nini nga panahon karon sa kalisdanan. Pagbulutan kini sa ato nga langit nung amahan aron nga kining problema dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Labi na gyud ning poverty o kawalad-on sa panginabuhi. Mauna kini ang tubag nining panahon na karon. Busa manghigala, sa kanunay kami nagapaybalo dinhi sa maong tulumanon ang matuod nga kaluwasan nga kinahanglan ang tanang mga Kapa members maghiusa kitang tanan. Ug dili ta magpadala nining nga mga detractors nga kanunay lag pangdaot ug nasayod man kita ug giunsa kita kanang pagtabang o paglipay, gilipay ta sa atong pinalagang founder and inventor, Pastor Joel Apolinario. Busa mga higala sa kanunay, amo kining ipadasig kaninyo, we hold on together now and forever. Yes. Adun na kita 21 minutos na human na milabay ang alaw na sa hapon, din higapon sa atong panaguban sa tulumanong ang matuod nga kaluwasan. Kini gihapon ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Roger Abing Kamingawan, Brother Daniel Flas Velias, ang inyong kauban sa kanunay sa kasagit o kalipay. Brother, yes. Roger, this Brother is your turn. Daniel. Okay. So ato mang gihisgutan kanunay kining operation na destabilization. Yeah. Destabilization. Ha? Niining mga promotor aning operation and destabilization. Okay. Doon na nagani nagpaabot sa ato karon. Mm. Tungod kay tingali kini naminaw pirmi aning mga detractors. Ningon nag-issue daw o closure order ang DILG sa Kapa. Unsa man inyong masulti ani? Mm. Ang among masulti ani, kung tinuod siya, kung di tinuod, baka ni mga fabricating lang ni, walay katungod ang DILG to issue a closure order against sa Kapa community
Ministry International Incorporated tungod kay ang SEC o kanang DILG, ha? Wala man gani kwasay judicial ng DILG, ha? Kay kanang DILG ang ilang function, ang function ana ang ilang i-supervise ang mga local government units, ha? Ang mga gobernador, mayor, mga municipal councilor, city councilor, barangay captain, barangay kagawad, maunay ilang lookout. Wala sila ilabot, ha, sa gitawag og kanang mag-issue og closure order. Ha? Walay katungod ang DILG. Ambot kung unsang pagkahitabuan ng mga istasyonan nga nagsulti ana, mga ugok siguro ng klase ng mga broadcaster. Nganuman, nag-ingon ang balaod bisan ang kining Commonwealth Act number 83 mauning ang an act creating the Securities and Exchange Commission. Nag-ingon din sa section 35 sa maong balaod, court review of orders, ha? Bot pasabot nga kanang quasi judicial administrative body wala siya'y jurisdiction, ha, to in terms of political powers, police powers, police powers. Walay police power ang kanang quasi judicial. Amo nang gibalik-balik tungod kay kaingon diri ang balaod, the judgment and decree of the court, ingon ang section na 35 sa kining Commonwealth Act number 83, ingon dinhi, the judgment and decree of the court affirming, kanang magpamatuod, modifying, modify itong order gikan sa quasi-judicial and enforcing or sitting aside, ibasura ang maunga kaso, muna itatungod sa korte. So kanang quasi sa amo nang gibalik-balik sa nangutana karon, no, sa atong tulumanon ang matuod nga kaluwasan, among pasabot nimo kanunay, walay katungod, walay jurisdiction ang DILG. Tungod kay ang function sa DILG mao ang pag-supervise sa kanang mga agency nga na belong sa ilahang department. Ha? Kay mao man ay umbrella sama aning PNP. Aduna po'y function ang DILG diha. Tapoy katungod mag-supervise sa buhatan kaning atong local government units. So, na ilang function. Pero in terms of kanang issuance of closure order against Kapa Community Ministry International Incorporated, wala sila katungod. Only the court, Brother Roger, can issue the closure order. Only the court. Okay. Klaro kaayo ang gitawag nato og separation of church and state. Yes. Pinabalik-balik nato na nga ang SEC igo lang na siya mo accept sa ato ang registration. Pero in terms of governing this religious organization, wagi na sila katungod. Ha? Igo lang sila mo dawat, pero pag-govern aning religious organization, wa na sila katungod. Ha? Tungod kay religious organization ta, atong i-enjoy kining ato nga religious liberty, aning more than 3 million members sa Kapa Community Ministry International Incorporated. So, nanginaot me claro kayo nga natubag na mo ang imong pangutana. Sa laing bahin, mga higala o mga suki nga tigpaminaw, wag yoy undang o yaw-yaw ni si Binjel Bato Kapalmok. Kini si Binjel Bato Kapalmok, kanang usaka broadcaster diha sa Bombo Radio Jinsan. Ha? Sigig pangataki sa Kapa nga matod pa scam. Ikaw, Binjel, nag-scam ka sa Kapa? Ha? Nga member man ka sa una? Muna nga ang imong apelido, bagay pong katawagon nga Binjel Bato Kapalmok. Ha? Kanang kabaga sa imong naong, nag-enjoy na ka pila kapulan sa blessing sa Kapa. Muingon pagigka ang Kapa scam? Nadala ka nang imong manager diha nga tulisang dako? Ha? Tanawa ra gud ni Binjel Bato Kapalmok, oh. Kauban lang mo anang wa poy pulos ni mo nga
kining kauban po diha nga broadcaster tanaw. O mo na kabakakon. Ha, magsigig ingon nga ang kapas kam. Di man kasabot ning mga tawhan na abot unsa kay unod ang utok ani. Ah, sige silag panghinga na to, Brother Daniel. Ang ato daw ang utok murag munggos. Kanang inyong mga utok murag tungaw. Di gyud mo kasabot nga ang kapa dili lagi na maunang gisigig insist anang sick nga Ponzi scheme. Tungod kay ang kapa religious organization. Kaya ang atong kining forms atong corporation, ha? Mao nang gitawag og donation. So, nag-ingon gani ang Biblia. At ini applicable naman biblical man yun eh. So, atong basahon ang sinulat diri sa First Corinthians, Brother Daniel. Yes, yeah. Waon sa nako akong Biblia. Oo, oh, okay. Kay para masabta nila nga ang kapa biblical. Atong basahon diri sa First Corinthians chapter 16 verse sugod ta diri sa 1. Og mahitungod sa amot alang sa mga balaan. So naghisgot diri og donation. Kaning amot donation ni sa English. Sumala sa akong gitugon ngadto sa mga iglesia si Pablo ni nagsulti ani. Ha? Sa iglesia sa Galacia. So but pasabot panahon sa unas Pentecostes sa time nila ni San Pablo, duna po'y sama ani nga dunay mga donation. Ha? Ingon din eh. Mauusab kini ang inyong pagabuhaton. Oh, sugo ni siya. Sa nahunang adlaw sa dos sa matag simana ang matag usa kaninyo kinahanglan magagahin og magatigom sumala sa iyang pag-uswan. So mao nay hinungdan nga ang atong mga kaigsuonan atong mga kapamilya nga naa nagpuyo sa mga area sa kanang mga hinterland na area no, sa diri sa Soksardin area nga ang ilang mga hayop ilang gipamaligya. So klaro ang Biblia nagsulti gyud. So pit kaayo kining kapa. Ingon din eh. Sa anahunang adlaw sa matag simana ang matag usa kaninyo kinahanglan magagahin og magatigom sumala sa iyang pag-uswag. Aron inig-abot ko diha dili na kinahanglan himuon pa ang pagpaamutay. So ang Biblia klaro kayo, no? Text kanang word for word. Klaro kayo nga ang kining donation mao ning gibarugan sa kapa karon. So asa man niya ang Ponzi scheme? Ha? Asa man niya ang inyong gisigig insist nga ang kapa scam? Ang kapa Ponzi scheme? Pagkabulok na lang ginihing mga tawhan na Brother Daniel. Yes, Brother so, Roger. So wala gid nila na sabti no o unsa gid ang kapa? Ilag yung i-insist nga ang kapa scam. Kana bato kapal mukha. Kanang baga kayog naong diha sa Bombo Radio Jinsa. May pay, magparis mo ni Louis Lagom. Ha? Kay parison mong duha, Binjil Batu Kapalmuk. Ha? Tanawa ragod ning nakabutang sa inyong misyon sa Bombo Radio. Ambot og ang tagiya aning Bombo Radio. Nakasaway ba aning iyahang mga alipuris? Nagingon diha sa inyong misyon? Actual information dissemination without any compromise. Sa so, pa factual ba de Roger? Kanang tinuod gyud. Tinuod nga balita nga inyong ipahibalo nga dili mo mag compromise. Pero ang problema diha kay nagdawat man mo, ha? Labi na kung do na moy atakihon. Mangita ra bagi mo mga dokumento para inyong madutlan. Berarti yes, pong mauya in town sa inyong biktima kay pastilan. Matulisan gyud, ha? Mabiktima gyud aning extortion. Asa man ang factual information ana? Ha, kanang inyong giingon nga factual information dissemination without any compromise. Kanang inyong gibalita diha, factual ba na? Kanang sige ninyog panghilabot aning kapa, factual ba na siya?
basig sa inyong pantuo. Mao ni mga broadcaster, Brother Daniel, na mga kuan gyud out of out of knowledge, out of mga out of order, out of order siguro. Ha? Asa naman ang factual information, ana, nga ang kapa wala man jud na scam. Way tao nga na scam sa kapa. Ha? Mauni mga broadcaster nga mga bakakon og mga butbuton sama aning giingon sa ilang kauban report. Oh, mauna ang mga broadcaster nga mga inutil. Ha? Otro po ning Judge Chalmer Gibiso. Adi ana ang kuan, Brother Daniel. Oh, sige, basahan na, Brother Daniel. Basahon na to ni kadali. Oh, sige, basahan kadali. Okay. Yana okay. Ang Rule 137 of the Rules of Court. Kaning Code of Judicial Conduct. Ambot og gisunod ba ni ani ni Chalmer Gibiso. Ningon dere sa Rule 1, ningon din, a judge should be the embodiment of competence, integrity, and independence. Asa naman diha ang independency sa kining usaka judge sama aning gihimo aning Chalmer Gibiso? Nganong magsigi man siyag panghilabot aning kapa? Ikaduha, ningon dere, a judge should so behave at all times as to promote public confidence. Karon, Brother Roger, sa asa man yang public confidence na iyang gihimo? Asa na public confidence, ana? Do na ba'y pagsalig ang publiko aning judge nga perte kahilabtanon? Hilabtanon, no. Ha? In the integrity and impartiality of the judiciary. Mao gani ni among gihagit, no, ang court administrator. Ha, kung doon na may mga taga-korte karon, hala, ireklamo ninyo ni si Judge Chalmer Gibiso. Kay ang Code of Judicial Conduct, wa man gisunod aning huwis. Ingon pa dire, the prestige of judicial office shall not be used or lent to advance the private interest of the of others, nor convey or permit others to convey the impression that they are in a special position to influence the judge. Sabay na iyang gihimo. Iyang gi-influensyahan ang sect. Brother Daniel. Yes. Nang hilabot siya. Ha? Nintabok siya sa lain nga state. Kini si judge dili man siguro ni bulok. But basig nakabalo ni siya sa kanang gitawag das constitution o religious right. Pero ambot nga nung iya maning ignore, kining maong giingon diha sa atong batakang balaod. Oh, there is a rule lato. A judge should refrain from influencing in any manner the outcome of litigation or dispute. O parehaning naitabo sa kapa. Ha? Adunay kaso ang kapa. So dapat dili niya influensyahan. Kaya kabalo ka, kaning sake, Brother Daniel, tungkol kay siya huwis, pasig mo toon po, so na-influensyahan. So, adjudicative responsibilities, unsa man, ang iyang responsibilidad, kini ni Judge Chalmer Gibiso. In every case, a judge shall endeavor diligently, ang kanang buutan yun, to ascertain the fact and the applicable laws and swayed by partisan interest, public opinion, or fear of criticism. So, mauni ang judge, ganong i-criticize man niya ang kapa? Ha? Ganong sige man siya pangdarot aning kapa? Oh, kamo mga taga-court, kung nakadungog mo karon kana si Judge Chalmer Gibiso, ato nang ireklamo? Ay mismo ang Code of Judicial Conduct, wa man gisunod aning Chalmer Gibiso. Ha? Muraga ba de Roger, muraga karon pata nakadungog nga dunay judge nga suguan lang, kanang utusan lang siya ba de Roger. Ang iyang function as a judge, he is an honorable, respectable, pero ang
karong Brother Roger, nahimo man lang siyang utusan nining Southern Middle Mission. Oh, nahimong sulugoon. Sulugoon. Nahimong liaison officer. Oh, nahimong liaison officer. So, ang iyang trabaho dito sa Maasim, iyang gabandon. Iyang gabandon. Ah, napadri sa role 5. Napamantay gamayang oras. Oh, sige. Ingon din niyo. A judge shall refrain from financial and business dealings. Oh, kanang iyang pagka-involve anang alam ko, Brother Daniel. Kanang iyang pag-apil-apil anang alam ko. So, diri lang daan, oh, a judge shall refrain from financial and business dealings. Ah, ginadidaan yun. Sa to pa, likayan unta, Brother Daniel. Likayan unta na sa pag-apil ni anak nga maong kanang ibutang nato kana activity. Nakahin ako kaka-activity, Brother Roger. Yes, Brother Daniel. That tend to reflect adversely on the court's impartiality, interfere with the proper performance of judicial activities, or increase involvement with lawyers. Bisag kanang pag-apil-apil sa mga kanang mga trabaho sa mga lawyer. Ingon din ay, or person like to come before the court. Bisag ka ng tao nga gusto mo anto sa korte. A judge should so manage investment and other financial interests as to minimize the number of court cases giving grounds for disqualification. So there is a last paragraph. Last part. Oh, last part. Okay, Brother Roger. Okay, ito lang ng ugma lang ang phone. Okay, sige. Ningon there is a rule 5. A judge shall not accept appointment. Kanang pagkalayason officer. Oo, iya man lang nga gidawat na. Or designation to any agency. Like a judge performing quasi-judicial or administrative functions. Sama ani ang quasi-judicial administrative function. Sama aning sik. Ang anong nag-appeal-appeal man siya ani. Kunya diri sa last okay. But not the least, ingon diri, compliance with the code of judicial conduct. All judges shall strictly comply with this code. O klaro, kayo ingon klaro. Alright. Kinanglan ila gining sundon. Pero, kini si Judge Chalmers Gibiso, amot lang unsa maning klase nga huwis, Brother Daniel. Walay, ingon, he is not devoted to his kanang trabaho, Brother Daniel. Yes, Brother Daniel. Well, mga igaladon, nagitay 40 minutos na humana milabay ang alaw na sa hapon. Din higapon sa itong panagoban sa tulumanong ang matuod nga kaluwasan. Kinigihapon ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Roger Abing Kamingawan. Brother Daniel Flash Villas, ang inyong kauban sa kanunay sa kasakit o kalipay, Brother Roger. Magasugod na kitang pagpamasa din sa nagatapon o ng mga text messages. Good PM sir, pwede ba ko magpamimbro? Pila pod ang pinakagamay nga akong ihulog nga kwarta. Si Dudong ni taga Lon Padido, Malapatan. Salamat. Bisang gamay, Brad Dudong, basta kinasingkasing ni mo. Gamay. O gamay, 5,000 may mong i-donate sa kapa. Okay lang na. Yes, Brother Daniel, kaning ilang mga pangutana ako kaning usaho ning tulo. Oh, sige. Kay ato naman yung natubag. Natubag na. Kay Jan Jose. Kunya, good PM sir, nag-issue na og closure ang DILG. Sumala sa ilang nadunggan. Ana pong nag-fabricate nga mga radio station. Okay. Sa Kapa, unsa man inyong masulti ngon pod ni Paul Kagas. Hello mga sir. Yes. May nakita mi nga video nga gi-interview ang head sa DILG Eleven. Adias Davao. Sa Davao. Kay pasarado na daw ang Kapa. Abi nako dili makasirado ang SEC. Dili lagi makasirado ang SEC kay kuwasay judicial na sila. Yes, oo. Ang ilang mga decision i-elevate pana sa higher court. Yes, oo. Sa Kapa nag-issue naman daw og closure ang DILG sa Kapa. Ingon po ni Johnny Daap. Good PM mga sir, abi namo pugngan ang closure sa Kapa sa injunction. O, napugngan nito. Napugngan na. Kay i-elevate pa man ang ilang decision, dili pa man final sa ilang level, final na siya. Pero ang final and executory order ana ang higher court nga mao ang Supreme Court. Yes. All right, Brother Roger, gikan sa 894, good PM sir. Ngano nga pirmi man ang director sa Region 11 DILG order para sugoon ang mga PNP, NBI o para i-serve ang CDO, Kapa o dili na daw motuman ang mga pulis mataga
matag sila og unsa may ikasulti ninyo. Mo lagi na mong gikaingon dire nga only the court can issue closure order. Kung doon may matutpa order, so maybe it cannot be implemented. Yes, Brother Daniel. Otro po ng regional director siguro ng DILG diya sa Dadabaw. Sige lang, Brother Roger. Otro po nga pull nag-inotel. Sige, sige. Nakabalota sa pangsyon sa DILG. Di siya pataka, kaya di siya, dili siya, wala siya jurisdiction. Alright, Brother Roger, say mo. Yes, Brother Daniel, there is ako ah. Gikan ni sa kay ato nga live streaming gikan kay FEMA is Trivilla. Walang karapatan ang anumang ahensya, klaro kay ato bag, na magpasara ng religious organization. May separation of power and state and church. Okay na. FEMA is Trivilla. Yes, imo Brother Daniel. All right, gikan sa 447 bro, good PM, anong address sa Quezon City? Ang kapa, paki-text lang po kasi gustong mag-donate ang kapatid ko pero hindi niya alam ang address. Okay. Sige, antayin mo lang. Siguro mamaya. Okay. Yes, Brother Daniel. No. Sa atong live streaming, gikani kay Christian Ray Bertodazo, Aban Horjo. Ingon niya, basig anak nini parin mo. Mm-hmm. Mga brother, i-greet ko sa akong mama nga si Priscilla Giorgio, ingon niya Giorgio, naminaw sa inyo ha, I love kapa. Oy, happy listening nimo Priscilla Giorgio, no? Nga kanunay nagapaminaw sa atong tulumanong ang matuod nga kaluwasan. Well, gikan sa 105, ayong hapon mga brad. Ast lang ko kung maghulog ko sa kapa, pwede ba pangalan po sa bata nga ibutang? Tin pang edad, salamat mga brad. Si Arniel Batinciela ni sa Pau Pau. Pwede kay 10 years old. Pwede man ang pangalan sa bata si, para sa future sa imong anak. Abin ako si kapamilya Arniel Arsulon. Sige, there is atong live streaming. Gikani kay ikaw lang sapat na. Maayong adlaw mga brothers. Maayong adlaw po. Thank you Lord. At kay Pastor Dr. Joel Apolinario, tungod sa kapa, mag-forgod nako puhon. Mabuhay ang kapa, long live kapa, God bless us all watching from Riyadh. Si Kuan Pod, atong kapamilya usab, si Nico Aguilar, ning join na to, Brother Nico. Yes, oo. Si Brother Nico. Brother Nico, okay. Yes. Well, gikan sa 132, 132, good PM, sir. Ang Rico Buda party list. Number 151 po, hindi po 171. Mo pa na, Brother Roger? Salamat po. Rico Buda? Rico Buda, 151. 151, okay. 151, okay. Sige. Yes, Brother Daniel. Dito sa akong cellphone number. Ingon din niyo, gikani kay 3401. Mga sir, tinuod jud na nga naay memorandum ang DILG. Memorandum lang na. Memorandum. Sige lang, okay lang yun. Investigation nila. Nga gisugo nila ang PNP, NBILGO, nga i-implement. Kana sila, memorandum lang na. Og nakita panamo ang video nga gi-interview ang head sa DILG 11. Alright. Okay lang. Ato ng Batikuso na ugma mag-ngita tagguan. Alright, gigan sa 894. Ano pa na pa? Sige, nga go on. Nagyoy, close your ang kapat. Inood ni mga sir. Diha lalagi. Huwag man sila katungod diha. Kaya, maybe that as we stated well ago, there is a memorandum that cannot be implemented. Alright, gigan sa 894. Good PM, sir. Pwede ba makasuhan ang head sa DILG sa Davao? Kabalo naman siya ang naang injunction ang na injunction ang kapa. Sige lang. Pwede na siya. Sa itong makuan sa itong mga panel, no? Sa legal panel sa kapa, Brother Roger. Murag encroachment na siya sa kanang ilayahang sa state o sa kanang church. Yes. Dari sa ito, live streaming, gikani kay Milhan Rohani, ingon niya, good day, sir. Diri sa Dabaw, perting pangdaot ni Digamon, ingon niya, nag-order na daw ang DILG-11 nga sugoon ang mga PNP, NBI o GDO para i-serve ang CDO sa kapa.
tinuod ba nga dili respetuhon sa DILG ang order sa korte? Kung dili nila respetuhon kay kanang DILG, lahi na ilang pangsyon ang korte, mauna siya ang higher. Yes. Okay. Ang panya dre brother Daniel. Mm. Otro pod ning ngano man ni RMN Davao murag magbalita ngano dili na lang kaha sila magpaabot sa korte nga desisyon, ila pag question ang mga pulong ni founder, gibatikos noon siya sa mga membro. Sige lang. All right, Brother Roger, tapos sa imo. 614 good PM mga sir, kana mga detractors sa kapa mauna ang brain damage. Brain damage sa masa texter sa to. Yes, Brother Daniel, dire sa ako nga cellphone number nga isa gikan kay 2899. Kanang mga hilabtanon sa kapa mao kana ang mga taong hakog sa kalibutan. Dinoon. Kana si Janjan nagpatambok lang sa lawas. Alaka. Wa gani na kapanghatag anang makililimos ultimo Momho. Iyang ipanghambog na natabang kanang iyang sigig yaw-yaw sa radyo, pagkaon ang gikinahanglan sa tao. Pagkaon ang gikinahanglan. Alright, Brother Roger, gikan sa 530, mayong hapon mga brothers. Unsa katinood nga nakapalit og bangko ang kapa? Muraga, nabita to Brother Roger? Something in Davao del Norte? Bisan si Ator, there is Ato, bisag si murag si Ator ni Kuma ata ang nagakuan na. Okay. Sige. There is sa Ato nga live streaming, gikan ni kay Chiri Namanama, atong diehard nga viewers, Brother Daniel. Good morning mga brothers. Good morning to. Mayo. Mayo mga hapon. I'm watching from Riyadh. Thank you Lord, og kay Pastor Dr. Joel Apolinario. Sa kaayo nimo Doktor, daghan kami nga imong natabangan. Salamat kay Kapa, ikaw ang akong pag-asa nga makauli nako puhon. I love Kapa forever. God bless Kapa. Salamat nimo Cherry Namanama. Alright, gikan sa 738. Mga sir, good PM. Saan banda sa Bacolod ang Kapa? Pakisagot please ang address sa salamat. Hindi pa, sige lang, mag-antay lang kayo dyan. Tomorrow, mag-text kami dyan. Yes, Brother Daniel. There is akong cellphone number. Gikan kay 1921. Mayong hapon, mga sir. Na ako pangutana sa inyo ha. Naa ba kapa sa Butuan City o asa banda ni sa Butuan? Di ba naa, Brother Daniel? Basta besides sa may City Hall na, madiha ang makapa diha sa Butuan City. Alright, gikan sa 536, good PM sir, si Janjan Libat Singkaw naong niya murag bantol sa dagat, hinawayon kaayo, wala siya nagtanaw sa iyang naong murag bantol sa dagat, sir. Mabuhay ang kapamilya, membro ko sa kapa, sir, paglagot kay Janjan Libat naong lubot, sir. Lading yes, Brother ni, Daniel. Gawin lang, basahan number. Sa tanan akong kinabuhi, Brother Salamat. Daniel, karon ako kadungog anang tao, ginganlag bantol, Brother Daniel. Bantol. Kay kanang bantol, sa tanang isda sa dagat, muna ay pinakadelikado. Ngano man, lain yung kay tanaw ng hitsura. Tinoon, Daniel. Bantol daw. Murag bantol. Oh. Yes, there is a ato nga live streaming, Brother Daniel, gikani kay Roger Diaz, at akong tukayo. Sir Daniel, o Sir Roger, tinood na kay nakabasa yun ko sa memorandum o nakatanaw ko sa interview sa head ILG 11, nga si Roldan, ipasaradyo daw ang kapa may order gikan sa kay Sik Anyo, head ILG. Wala lagi sila'y jurisdiction. Okay. Court ang naay jurisdiction, ana. Alright, Brother Roger, gikan sa 752, ang maayo anang nagdaot sa kapa dalon sa Oval Plaza para magdebate. Aron makita ang katag pamatud anila nga scam unya kitang mga member sa kapa. Magdala ta og taga 1 kilo nga kamatis kay paulanan nato ang kamatis kanang naning kamot tumbahon ang kapa.
mo ni Padre Rogero. Yes. Makalit lang mo og mo ni Motor de Rogero. Yes, Padre Daniel, there is a ato nga live streaming gikan ni kay Rinaldo Canyete Escarpe. Hi kaninyo Pastor Daniel og nimo Pastor Roger. Yes. I love Kapa forever. Bisan na sigihan ninyog daot ang Kapa pero kada adlaw nag nagnatika daghan ang member so why effect ng pangdaot sa ni John Digamon nga reporter sa Davao nga taas kaayog si Mod member na siya ni Satanas tapos kanipod si Janjan makailing libat bakho ingon niya extortionista kawatan why wow bagagnaong bahala na si Satanas ninyo kay wa moy katungod nga gubon ang Kapa nga nakatabang namong mga kabos. Ay salamat nimo Rinaldo no sa imong mensahe. Well, gikan sa 978 good PM sir kung scam ang Kapa ilahang kwarta gi-donate sa Kapa. Wala manggani ko nagareklamo nga ako ang kwarta gibutang sa Kapa. Sila hinoon nagreklamo nga dili man ilang kwarta. Hulaton lang nila sir. Inig pee out nako sa Kapa pakaunon nako o sila og isa kasakong tanan yes, tanaw nato dili sila. We have more than 1k viewers. Oh, more than 1k viewers. Oh. And we have 6 minutes more to go, Brother Roger. Okay. So you have to read 3 messages more. Yes, Brother Daniel, gikani kay Marciain no sa ato nga live streaming. Mayong hapon mga brad, kinahanglan pa ba gihapon og SPA kung magkuha blessing bisan ako siyang anak o pwede na ang authorization lang? Salamat sa pagtubag. Ganang SPA wa bata kabalo og gi-allowed na Brother Daniel. Yes, there is kining isa si Jay Gonzales. Mo suporta kaya ni si Mayor Rivera sa Kapa mga sir as ko lang ay unang suporta man suporta. Mao na atong mayor no sa ato nga dinis atong lugar sa Jensan. Yes, Brother Roger, good PM mga sir na by Kapa Presidente sa Manila. Ana kaya matupam mo donate daw siya Brother Roger. Yes. One text more or from okay, the live streaming? Brother Daniel. Okay. Ganing last to. Last to. Last to. MGN watching from Hong Kong. Salamat sa Kapa pagstay na jud sa Pilipinas uban sa akong mga anak. Salamat kaayo sa Kapa. God bless. Ingon pod ni Ariel Antonio. Gandang hapon po mga sir watching from Korea. Sir, pakisabi niyo kay Pastor Dr. Joel Apolinario na lagyan din ng Kapa brand sa Baguio City para sa aming mga igurot. Thank you po. Oh, mga guwapa ra baning mga igurot yes, para nang Louis Lagom nga partig yung Laguma, Brother Daniel. Yes, Brother Daniel. Well, mga igala, wala na kami igong panahon sa pagbasa sa inyong mga text messages. Ang importante lang nga anaa kamo kanunay diha kay ania sab mi kanunay dire. Malipayon kamo diha. Malipayon sab mi dire. Kamo ang numero uno sa among mga dughan. Brother yes. Roger. Brother Daniel, wa naman kita'y igong oras. Sa ngala na lang sa atong divinely guided founder and inventor of Kapa Community Ministry International Incorporated kay Pastor Dr. Joel E. Apolinario. Og ingon man usab sa atong CEO of Kapa Community Ministry International Incorporated kay Ma'am Reyna Apolinario. O gingon man sempre sa atong young and dynamic station manager din sa 91.1 na Pacman Radio kay Madam Cathy Yung Kasayan Camara. O gingon man sempre sa atong program director Nyor Islao, ang atong handsome nga hippie sa technical side engineer Tata Nyonesk. O gingon man sempre sa atong young looking nga overall leader of Kapa Community Ministry International Incorporated nga tuwa pa karon sa Thailand, Brother Daniel, yes, wapakabot kay Sir John Perolino. Kini ang inyong bata-bata sa kahanginan, Brother Roger, abing kamingawan, kauban sempre ang akong handsome nga broadcasting in tandem.
Brother Daniel Flash Villas. Thank you. Ako magaingon kung kadato ang padulngan, apil ang komunidad. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod ugma pohon ala una hangtod alas dos sa hapon. Mayong hapon ug ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Labing amahan ang amahan, salamat Ginoo sa imong pag-uban kanamo na kahimo kami sa pagtapos din sa tulumanong ang matuod nga kaluwasan. Pasailuwa kami Ginoong Diyos sa among mga sala nga nahimo o kiniamong pagadawaton tungod lamang sa ngalan ng Ginoong Yesus nga among Ginoo og manuluwas. Amen. Kung dunay sinugdan sa atong panaguban mga kahigalaan, aduna say katapusan. Kami nang hinaot ni sulod lamang sa pipila ka mga gutlo, kamuna dasig og nalingaw sa pagpaminaw, kauban ka namo. Well, hangtod og maapuhon. Sa ngalan sa among respected and divinely guided founder and inventor of Kappa Community Ministry International Incorporated, he is a brilliant man and known as one of the greatest inventors of all time. The inventor above all inventors, ang aming minamahal at iniidolo, Pastor Dr. Joel Apolinario. At siyempre naman ang kanyang katuwang sa samahang ito, sa hirap at ginhawa sila'y nagsama-sama. The overall Kappa Community leader and organizer in General Santos City and in the whole province of Sarangani. Ang taong maasahan ninyo, no other than Sir John V. Ferolino. And to our young and dynamic season manager, Madam Cathy Kikamara, program director, Sir Nyor Islao. And to our energetic chief technical director, Engineer Tata Nunes. My broadcasting in tandem, Brother Roger Hansaman Kamingawan. Kini si Brother Daniel Flas Velias ang inyong kaaban sa kanunay sa kasakit o kalipay magaingon. Dinhi sa kalibutan, wala kay kabalak-an kung ang Ginoo kanunayng kaoban mo. Daghang salamat kanyong tanan, mabuhay kayong lahat dyan. And lastly, I should say, to God be the glory.